tungod sa among kalaagan nakakita jud ni daghang tanom. Oh, mga cactus lover din ha. Na din hian, naglain-lain. Hinlabihang daghana. Oh, si mga cactus lover. Oh, naglain-lain. Andaman na lang ang iyong kwarta. Oh, tungod sa among kalaagan, oh, may pakinabang pa rin. Look sa mga cactus. Oh, mga cactus lover. Ito kay mga pangani-ngani. Madyo po no, kaya na po yung mga pangan kada di ay kuan. Oh, nindot kaayo. Oh, ikaw Ate Helen, ganahan jud ka sa mga plants diha. Nasa pugo pero di man lamang pud lagi ni. Sa tinuod lamang po, di man po lagi ingon nga kuan. Kanang ganahan ni sa cactus lagi nagtunog-tunog. Mubalik ya sila? Oo. Nilakaw pa na siya. Hindi niya, wala ka buti ang anak. Hindi nila mga cactus. Ilang man po lang? Nag-iti. Nag-iti, ang dama ang tagwan ng iti ninyo. Pero sulit man sad kay buhi naman. Tagwan iti no siya? Dili tanan. Depende sa klase. Kanang way tunog nga cactus. Ako na siya ng sulit. Oh, saksulit. Dili, yung sanik, saksulit. Adi arag mga cactuses. Di arag ang mga cactuses. Dari saksulisis. Saksulisis. Oh, kung mangita mo mga cactusisis o saksulisisis, di ara diri sa highway sa Kuan. Asa na nga highway? Jacinto, paingon sa Tacloban, ikan sa kanang baybay proper. Lieko. Sa Lieko di ay. Oh, sa Baybay City Lite. Naa di ay nang election diri ang mga tanong. Tanawa nga mo kalagan, wa may kasud sa City Hall. Adi ami kasud sa daghang mga tanom. Aw ang paypod na mo, makapalit pa kami ane. Nakoy maghatod nila ang mga tanong. Aw di gyud ni nga jud nga ila jud tinanom. Kuaning ang pinilipon sila sa Benguet ba? Ah, di ko andi ini kanang di pa LBC pa di ini. Ako. Ikargo pa di ini. Upan. Lupin eh. Kaso nila kay palata. I-box man nino. Makaga na ito. Bago. So mang ngita mi nga maganahan pero wa pa mo pwede tindira. Kay kari si kuya, bantay-bantay ra man ni iya. Ikaw lagi ha. Nang laak man kuno. Isa man ni palpak swerte. Swerte gyapon kay pwede niyo gyapon mo balik dire. May na may kuan. Ako ra ko panawag ni anak ng mga panos. Sa okay ra wa ka buti anak. Oh. Uy, kadaghan. Paglibog na gyud mo kung sa inyong palito. Wala ka nito babawa, ano? Oh, ngari mo sa kuan. Along daw ni sa kuan, along daw ra ni sa Hi guys, diara nakapalit na gajud ko. Diara kong gipangandoy rubber plant. Rubber plant. Diara kong gipangandoy rubber plant. Nakapalit na gajud ko. Tapay pangan dito sa akong gipalitan. So, saan pa magwa pa so di nga tong amo untang sudlan. Pag hapon malas kay nakapalit naman ko sa ako di gusto nga rubber plant hope nga magdako ni siya. Salamat sa Lord, ning abot namin nagabihan ko. At least nakapalit ko rubber plant. Parang daghan na kayo nga itong plants. So, medyo mahal si ipon. So, nasatisfy ko karon sa among lakaw bisag wa may paadtuwa sa o may pasudla sa security guard. Okay, thank you Lord. Na, abot na ko. Rubber plant.
Thank you Ate Helen, Ate Milda sa inyong pag-ubanan ko. Thank you. Nag-enjoy na po ko sa inyong company.